Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Tinangana, puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Nya ang gideklarar ni Kristo sa atong ebanghelyo mura maglahi. Ingon siya, muanhi ko aron magkabahin-bahin. Nya maayo din ang magkabahin-bahin ta. Dili. Nya nganong puno mang yuta sa kaayos Ginoo. So sayop ning salmo kay si Kristo man mo'y katumanan sa tanan. So di na ni nato gamiton. Ato na lang ingnon ang yuta puno sa pagkabahin-bahin tungod sa Ginoo. Sakto di ba? May giting koreksyonan. Nabitay ni ingon ako nga kuan na ni nangutanan ako ba sa akong messenger. Pader, kinahanglan pa bang basahon ang Old Testament? Nako, kinahanglan oy. Pero karon murag usbo tingin ako kung tubag. Ay, mura nagkasukwahi. Kani nabilong man ni sa Old Testament na ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Unya, si Kristo dire, mianhi ko aron magkabahin-bahin, mag-away ang amahan o ang iyang anak lalaki. Ang anak nga lalaki makig-away sa amahan, ang inahan makig-away sa mga anak babae, apil pang ilang nang umagad nga babae, niya ang umagad sang babae makig-away sa pagkagubutan, niya maayo din na. Tanawa sa inyong balay karon, di ba nag-away-away mo? Tanawang atong katilingban karon, di ba nagsig-away? Tinuod si Kristo. Mas tinuod si Kristo kaysa responsoryo. So kamo mga lectors ay na ni gamita sunod ha. Minaw ko ma-excommunicate siguro, ano, gato yuning dayonon. Unsa may kahulugan niini? Matod pa ni San Pablo, nag-ampo ko ninyo, diri ba sa unang pagbasa? Nag-ampo ko nga inyo untang mabatunan ang pagsabot sa gahom sa Ginoo. Unsa kini kalapad og kataas, unsa kini kahabog og kalawom. Isa bisag dili gid nato ni masabtan sa higpit, pero may untag makasabot mo. Nya unsa may pasabot ani? Ano man sang di man mo kasabot. Oo na, saan man ipagsabot? Di man gid mo kasabot. Ang pagsabot ni ini mao nga zaman. Nga bisan dihas kagubot, bisan dihas panag-unay ug away, bisan diha gani sa pagpinatyanay, naa diha ang kaayo sa Ginoo. Di mo mutuwa na. Nga ikaw, asawa, bisag kulatahon pakas imong bana, naagyapon diha ang kaayos Ginoo. Nga kanang imong mga lagom, maayo ragid na. Tungod kay ang Ginoo maayo man. Di ba? Kaya di tinoon. Di na maayo imong lagom di ay. Maayo eh. Tungod kay ang Ginoo maayo lagi. Bisan pagdunggabon ka, masamad ka, kanang imong samad maayo ra gid na. Kay ang Ginoo maayo man. Muna ayaw na lang kahadlok, masamad ka, bana, dunggabon ka sa imong asawa, kay gaduda siyang nangabit ka. Ay pagpasamad lang diha. Maayo ra man na, kay puno man ang yuta sa kaayos Ginoo. Di na maayo day. Sugot lang mo, mataptan mo COVID. Total, maayo raman mo. Ikaw niya pa din, katong namatay, maayo man sa siyang pagkamatay. Kaya, puno lagi ang yuta sa kaayos Ginoo. Di ba? Asawan, sakto, dili. Hantod ng imong naong. Yung kabati na siya naong pa din, maayo rasan nga nabati ng iyang naong. Nga naman, kung nagwapa pa na, basig na prostitute na, basin og napaangka na kay daghan mang magukod. Anya karon kay di man kay maignaong sa ilo-iloan las mga buangon.
Pero gwapa pa na, mag-isige mo nag-inom. Lami abayo, ana. Anya, gukuron man to nila. Buntis na yun. Insa niya pa ka ng gwapa. May rasan nga gwapa na. Kaya hasta pari, malingaw. Di ba? Di ba? Naagi rason. Ay rason ba? Mo na siya unang para nako. Di na nato masabtan. Pero may na lang ba makasabot nga maayo gyud ang Ginoo. Karon ganing ting COVID nya lockdown pata nahuman man nun atong simbahan, daghan man nun kayong nakadonate din di maayo ra yung nga COVID o ginaot ka di na ni muundang. Pero maayo sag muundang di ba? Kay puno lagi sa kaayos Ginoo. Ang tanang butang ba mahitabo ingon si Kristo, basta naa gani ko, kuyo gani ko ninyo, why butang nga mahitabo ninyo nga dili maayo. Muna ang yuta puno sa kaayos Ginoo, kay bisan ang bati nga sitwasyon kanang panag-away, kanang linibakay, maayo na kung naa ang Ginoo. Kani di ang torture, kanang torturon ka ba, kanang kulatahon kag maayo, kanang imartir ka. Nga kusog kay ning mga kuan karon, mga batanon karon, di naron usong martyrdom oy. Ana, pero kanang martyrdom, that is the highest good. Para sa mga martyrs o para sa atong doktrina sa simbahan, martyrdom is the highest good. Og daghan kayong nangandoy ana, bisan si Saint Teresa of the Child Jesus, si St. Francis of Assisi, nangandoy nga mamartir unta sila. Kay tagaan unta minimo Lord og kaning kahigayunan nga masinati namo ang the highest good nga mao ang martyrdom. Mao bitaw kaning mga martyr, dali kay na sila masantos kaysa kanang mga buutan lang. Kana ba mga santos og kinabuhi samtang buhi pa? Dugay mo na kay sige pa man ang evaluate, sige evaluate, daghan pa kaing milagro nga pangitaon aron lang gid sila masantos. Pero kanang martyr ba? Oy, wa milagro hay. Martyr dayon kay nga naman the highest good. Mo na si Kristo ang iyang giagian martyrdom. Nga naman it is the highest good nga atong ma-experience sa kalibutan. Nya kamo, nakasabot mo nga kanang martyrdom mo na the highest good or the greatest evil. Ang sa may inyong nasabtan na, the highest good or the greatest evil? The highest good. Kana, pagpakulatan mo sa inyong bana. Inadong kulataha ko dong kay the highest good. Niya kada tamparos imong bana nga adik, tamparoson kag may kulatahon ka, magsikig, thank you Lord, thank you Lord. Salamat kayo Lord. Ana. Nindot no. Og anha diya makaingon ang mga tao na buang naka og si San Pablo rasad mo'y nagsulti diha sa iyang letter to the Corinthians nga wa sa ko kay bawog unsa natong chaptera nga ang kabuang sa Ginoo mas labaw pa kaysa kaalam sa tao, ug ang kaalam sa tao usa lang kabinuang para sa Ginoo. The wisdom of man is foolishness for God, and the foolishness of God is better than the wisdom of man. Di gyud matugkad no? Lapad, laom. Unsa may itong buhaton kay di man gini matugkad. Experience it. Sinatia, di man matugkad. Lami bag tamparuson ka, sulay. Mo nang ingos Kristo, come. Katubitas Filipi, niingon siya ngadto ni Nathaniel, nakita na mong Ginoo gikas Nazaret nganlag Hesus anak ni Jose ug ni Maria. Ingon siya, naabagoy nindot des Nazaret. Siya, come and see. Sinatia, di na ko ma-explain. Di ma-explain ay. Kiniding akong pagkapari, ma-explain din nako nga ganahan naman ta kay kong magminyo ato. Atong tuiga 1995, mao na toy akong target nga magminyo. Nya nindot kay mig relasyon sa akong uyab. The highest good na to.
naami simbahan, Diyos nun, buutan, guwapa pag yun. Layo ra kay mo ang mga naong nyo. Ay kamo, guwapa mo, di man sa mo buutan. Ato siya naagid tanan. Nya nga man nga nawa mang akong interes nga makigminyo. Na porti mata na kong hilak nga di man ko ganahan magpari. Nya karon na pari naman Ginoon ko. Karon pa nako natugkad nga ibutang dai kong San Vicente Ferrer Parish. Aron ako butang niyo dinhi og stained glass. Ginay manindog na.